Tungod sa iro nga kalit milabang, patay ang 54 anyos nga rider human maaksidente sa National Highway sa Barangay Tandayag, Amlan, Negros Oriental, Sabado sa gabi. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Dead on arrival sa Siliman Medical Center ang rider nga giila sa otoridad nga si Gilberto Katubig gumikan sa head injury. Suma sa investigasyon, ang biktima padung na unta muli gikan sa Barangay Tampi sa lungsod sa San Jose. Samtang nagsubay sa National Highway mikalit og labang ang usa ka iro. Human maligsi ang iro, nawad-an og control ang driver og mayong pagkatumba. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Matod sa Chief Investigator sa Amlan Police Station, kusog ang dagan ni Katubig og wa magsulob og helmet. Pangka niya, diretso siya na tumba. And then, tamang sa samad sa ulo, sir. So, gidali sa... What is helmet? Wala yung helmet, sir. Gipasabot sa banay sa driver nga nagdala kini og helmet apan wa lang isulob tungod kay duol ra ang gibiyahian ini. Pahimangno sa kapulisan sa mga motorista nga bisan duol ra ang biyahe batasanon ang pagsulob og helmet. Miyawag usab ang kapulisan sa mga na nag-iya og iro nga siguraduhong higtan ang mga binuhi aron kalikayan ang aksidente. Niapilar ang mga kabanay ni Katubig ngadto sa tag-iya sa iro nga naka-aksidente sa biktima moangko na alang sa hustisya sa pagkamatay sa ilang kabanay. Tungod sa iro namatay akong higsuon. Ug mahimo kamo nga naay mga iro inyo unta nang hiktan. Kay para sa naron o akong igsuon. Walay 2 ka oras namatay akong higsuon tungod ra sa iro. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitan, Bisdak.